Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Marso 23, giuluhan og ang iyang gipaninguhaan. Ang atong teksto makita sa Juan 19:39. Si Nicodemo, siya nga kaniadto mao gani ang nakikita kang Hesus sa takna sa kagabihon, miadto nga nagdalag mga kalim-an ka kilo nga sinakot nga mina ug aloe. Kapaglaom, gilagway ni C.S. Lewis ang iyang pagtugyan ngadto sa walay hunong nga pagpaninguha sa Dios. Kinahanglan inyong ihulagway ako nga nag-inusara ni adto nga lawak sa Magdalene sa daghang mga gabi nga nagbati sa matag higayon nga ang akong hunahuna dili mapalayo bisan sa usa ka segundo gikan sa akong trabaho. Ang makanunayon walay hunong nga pagduol niya nga akong gitinguha nga dili ikahimamat. Ang akong gikahadlukan pag-ayo sa katapusan midangat kanako. Sa Trinity term sa 1929 ako mitugyan ug miangkon nga ang Dios mao ang Dios ug miluhod ug nagampo tingali ni anang gabiuna mao ang labing masulubon ug nagpanuko nga kinabig sa tibuok England. Ang Dios dili moundang alang kanako o sa atong mga minahal bisan kung wala bisan unsa nga ebidensya nga kita nagdawat sa iyang mga paningkamot sa pag-abot kanato, walay hunong ang iyang pagpangita. Siya nagiya sa atong mga kalag. Ang ngalan ni Nicodemo makita sa tulo ka mga asoy sa Biblia, ang tanan sa Ebanghelyo ni Juan. Una, si Nicodemo nagtinguha sa pakikimamat kang Hesus sa gabi, Juan 3:1-21. O bisan kung wala niya siya ilha sa publiko, ang binhi sa Ebanghelyo gibutang sa iyang kasing-kasing. Ang ikaduha, makita sa Juan 7:50. Sa diha nga si Nicodemo nagpugong sa mga Parisiyo sa pagdakop kang Hesus. Ang ikatulo o katapusang asoy makita sa Juan 19:39. Sa dihang si Nicodemo nagdala og mga pahumot alang sa paglubong kang Hesus. Tulo ka tuig ang milabay ug ang binhi sa Ebanghelyo sa katapusan nagpakita sa iyang bunga. Kini mao ang proseso. Tungod kay mapahitas-on kaayo sa dayag nga pag-ila sa iyang kaugalingon sa pagdapig sa magtutudlo nga Galileanhon, si Nicodemo nangayo og sekreto nga interview. Niini nga interview si Hesus nagpadayag kaniya sa plano sa kaluwasan ug sa iyang katuyuan dinhi sa kalibutan. Apan si Nicodemo nagduha-duha gihapon. Iyang gitago ang kamaturan sa iyang kasing-kasing. Og sulod sa tulo ka tuig, adunay nakita nga gamay nga bunga. Siya sa konseho sa Sanhedrin sa daghang higayon nagpugong sa plano sa mga pari sa paglaglag kang Hesus. Kapaglaom, sa katapusan sa giisa na si Kristo sa krus, nainumdum si Nicodemo sa mga pulong nga iyang gisulti kaniya sa interview sa gabi dito sa bukid sa mga Olibo. Ug maingon nga ang halas nga giisa ni Moises dito sa kamingawan, maingon man usab kinahanglan igaisa ang anak sa tao. Juan 3:14. Ug iyang nakita diha kang Hesus ang manluluwas sa kalibutan. Dalaygo ng Dios, dili siya mobiya kanato. Mag-ampok kita. Diyos ug may gugmaon namong Aman sa langit, salamat sa kinabuhi ni Kristo. Ngayang gigasa alang sa kaluwasan sa mga mag-asala nga katawhan. Tabangi kami nga magmatinud-anon sa among pag-alagad kaniya. Sa ngalan ni Jesus. Amen.